Kini maong dapit gihimo ng shortcut sa mga mulupyo gikan sa Camellia Homes padulong sa highway. Apan gikural kini sa developer sa Camellia Homes aron malikayan ang insidente sa pagpangawat samtang wala pa mahuman ang development sa maong dapit. Matud sa bayan patroller na si Kim Castillo, kanunay gubon sa mga residente ang scene nga kural aron lang makaagi. Mo nang ablihan jud mga batag na kanang scene. Estudyante, nga high school, Estudyante, ari sa lawaan. Dihindapita maong Seaview Village ug likod nining kural maong Camellia Homes. Makita nato kining scene nga parte unta sa kural apan giguba kini sa mga residente tungod kay dinhi ang labing duol nga agianan padulong sa highway. Makadisturbo na mo ba kay saba kaayo tungod sa scene bisag saon nila kuan kural mo kuan nang gihapon panggubon nang gihapon. Sa matag higayon nga gubon sa mga mulupyo ang kural ayuhon sab kini sa developer. Kami dihago kami si Ruben nya iknaguba ami taod sin nya human ni Ruben ang balik guba na sad. Gipasalig sa management sa Camellia Homes nga mahimong kaagian ang maong dapit sa higayon nga hingpit na nga mahuman ang development sa subdivision. Aubrey Lerio, ABS-CBN News.